Dalahan na akong cellphone ni Mother. Ang isa, gi-vlog na niya. Tapos si Mother, nagluto po na sa ilang sudan sa panihapon daw na si Princess Dani. Hello guys, may gabi. Dire na siya matulog. Dari ko matulog lahat ng Mercy guys, para na ikauban. Panikauban ng Mercy. Kasi yung dalon. Anak din ko na ikwan karon. Anak ko ni Ate Mercy karong kuan gabi una. Anak siya kamagwangan. Anak natin Mercy sa labas. Bang anak sa liging kawayan. Anak natin Mercy sa labas. Bitaw, joke lang. Joke lang guys, no. Pila ra bagoy istorya nga way unod. Ato na may ma. Ato na, nay? Ato na Miki. Ni, ato na may. Among kuan dito maghikay pasad. Dito na kami panihapon kay magluto sa kuan. May palya dito nga kanu sa hayra to na ko gihiwa. Wa naluto. Daan bag ko. Nagluto na og ginabuntag pagbuak sa itlog kay baho tulo. Aman. Bag. Dawan na mo ang imo. Angon sa man? Ako matulog doy. Bulsa? Ikaw ang sa to ako. Ha? Ako ang sa kuan mi di. Uli na mi guys. Tagaan po ko ni Mother sa pitsay nga iyang saan sila nakapagluto sa bawa. Ngadto na mi guys. Huwag nasa gulanda na ni guys kay mamisita siya Ante Mercy. Di na siya matulog lang mga Mercy. Hoy, dilisad. Dan mamisita rin siya guys, mauli rin siya karon taod-taod. Mamisita. Adto na mi, bye-bye. Bye-bye, salamat. Dito na may panihapon kay oh sige dito rate kay magulan na niya kusog. Hey guys, maghikay-hikay kay magluto pa ta. Dugay kay nakuan yan mama cellphone, dugay kay nasib lang butangin bugas lang. Paborito sa mga tatay bugas kaw, butangin na siya. Magulay kong palya. May suda na mas panhapon. Kay magluto tag sudan sa panhoy. Ayaw mi! Pakta raman kami ko Ganinam tan ako nasa buntag lutoon tapos kay non sa banga. Ang tulo kabuk itlog. Puro baho. Dator sa tungkuan ako ipalit kay mga niaging simana is sobra to sa isang gusto ka tri akong ipalit niya. Muna lang ko tulo wala na luto. Napagluto pa na ko ganina. Nakalimot ko ginam sa akong maintenance ka ganina guys. Napag-BP na ko karon kay taas ako dugo. 140. Nakalimot ko pag inom ka ganina man. Unang mag-inom ta kay delikado. Lagi ako pagkalimti. Inom pa sa atong maintenance. Ato ni kumapagasin guys sa mga artikel na kung mga kuan pait ko no. Tagaan ni mamagpitsay pero huwag na mas buntag. Pwede niyo! Wala yung bugat ng bahon ko. Ibukos niyo mo to? Wala pa. Dito na naibilin. Amang taksanan ng gamay. Ako na nang butanganan sa bugas kaya na lustre lang yung kuan. Paglimpyo ni Alchel.
Halos trade nawala yung guma na matulog naman. Ilak na lang, tig mayo lang karon dili makuan sa sudlan sa mangmang. Sipti atong bugas na guys. Sipti atong bugas sa butanganan. Kaya dili na siya kani man akong butanganan sa bugas na wala na ko na butang. Mani na. Uy, Riluna. Kisa man sa imong mango dito na kadto sa ibabaw. Agoy sa Ginoo ko magito nimo giuban eh. Tigala mo si Pungit. Ito na ning lutuon guys. Katakan na atong kalha guys. Siga kay atong kahoy kay uga man kay siya. Ready na ang palya. Ako sa gilutuan si Mimi og one itlog guys kay di na siya mukaog palya. Lunura na nag-oil guys. Ato na ni ilunod atong panakot. Aos ra tong lamas guys. Check. Inabihan na ni guys. Ginahaan. Ganda na po itlog guys. Patotoran na guys. Ato ani karon guys.
Marami sudan guys, ganito ko sudan karon. Nakaluto na ta guys sa atong sudan sa panihapon. O narakang mini itlog. Kanon luwag day nilang kuwang. Kanon guys. Sorry nila eh. Wala na may aso. Sibog dito mi. Ay, boleh. Mahaw. Lapis dulu. Yan na. Yan. Apa ni minum? This is our Lord and this is the switch over to receive from the one who said Christ our Lord. Sige na, May. Nga po na ito, guys. Napay akong saging ganina, guys. Kami ko ito nga. Pagkala na plato ako. Para may itlog. Ini nggak nak buat. Ha? Buat. Ang saging. Ako plato dito nga, May. Agak nggak? Agak nggak? Nggak punya. Nag-burn out na. Signal na. Nah, dong. Kung di ka tinangan ko parang naliyat. Lang. Serve ka, serve. Dua ano ka, serve. Lang. Hindi ka lang kaya ito. Ulo di ito pa. Ano na mo, May? Nabiyan na yung luwag, May. Ano na, upat ka, serve. Nilay na yun. Pilih mo. Hindi mo pilih-pilih kayo. Buberita ka ron sa. Hindi ka kapit sa kapon sa sa manok. Mana? Makatan terbalik ke sad. Dari manuk-manuk tak. Lagi dah susus. Pagyo. Ngayon. Gusto ko mo lang sa ina oh. May mo ngalan na, eh. Ikaw ba na niya? Iya ba na na kung babae mo na? Pastor mo gud ni.
Gusto bitaw. Tama, may babasal sila. Hmm? Tama, ito kasi kapag save. Ano ka tatlog? Buglaw kayo. Ja. Hindi, sabi. Buglaw kayo. Abi na ko init. Ha? Wala ah. Abi na ko init eh. Ay, bugnaw unak ng luto. Buglaw kayo. Init. Hindi ko kung ko ito. Napundong. Ay, kan- wala meron. Balay. Dihatid niya ng gabi. Nakain sa din eh. Magdali ako doon. Sabi sa nanay, yung daw ako ito masak walay. Tuloy-tuloy. Na. Nagseleksyon na siya daw. Ay, nay. Ah, dito niya Johnny ay. Nay. Dito tatagal ni pamanan sa kuan. Kasi mayroon ka. Nagtama nagbugas sila manok. Parang panghabit ya. Wala pa. Pag mahabas ka ba? Wala ko mamalaan. Kasi may nag-count to itlog guys. Like, bugnaw daw. Wala kong gulay. Nga pala alam? Man S. Bingkong. Hinagap tayo. Kini siya napalya kay muning green kay paiton. Kahit magiging palya. Napalya na di ka pait. Kunti ka tiga Tomas. Ay wala ko. Oo, magila. Nagko ba na? Doon kayo. Hindi ba kung ba't sila walang pait? Kumisa diretso. Oh, matibay na po. Yung kabuto ka lang. Ay pala ko. Dito yung yubi. Dito yung palya. Ahaw. Ganyan mga umahaw. Sada magiging palya buntag. Ito kawawa. Ay, kawa ding. Kani si Mimi nga nagkaon, nagbinong buang, gini ba? Kami na. Tapos na yan. Doon sa ano. Ano ko ba? Itong ako na dito sa. Para baka isa. Wala mo na dito. Mahaw. Palit. Ito palit. Panyapon palit. Puro kandirya. Huwag kayo na anong ag ko. Anong ag. Usahay. Sabay anong ag. Berkutan. Kanta nilon guys.
Jordan din. Uy. Ay. Paingon na sila eskwela, guys. Wala na sila ng uniform kay Merkulis karon washing day. Nagsinapingkos mimi, guys. Sa atong tanom, guys. Nabuhin na itong alugbati, guys. Oh. Di na kayo kusog ng hangin. Nabukad ang saging, nabukad.